So guys, grabe nang kabisi guys. Dani uli sa kudares bahay kay kaning isa mo larga na po di sa Dubagiti guys. Sabak na ni Sigira. Ang dagbag. So sabak ka Sigira. So ipasakay guys kay mo adto siya sa ijang boarding house kay usang pizza day ka magsugod. Ha? Sa review. Sa pizza man na. Sa Pizza City di kuno siya magkuan birthday day na nang Pizza City. Sugod siya og anang review. Diya mo tawid na sa dito guys. Love you. Bye. Camping. Guys, good morning. Ako na po ni guys si Ruby Provincia na sa Joko dari guys na narbaho. So ganiha pa ko dari guys kaya na silang ipamut na ng mga diha o mga atis. Diya dari nagibutang kay para na sang palajaon. Diya sa Joko dari. Isa na mo sa iro guys kay nga usig. Diya karon guys dito na ko sa kasada dapit kay para po itong itrim itong mga dali ra ka dumutag asag mga kuan dari. So manarbaho sa ko dari guys kay madto na laman ay income ginagmay. Ja ag dari des niya guys kay ag katumang mga ingani na ang ibutang. Ja ang ibalik kadto guys kay ipulungan maning kaning kahoy. Ja og maintan masunog sa init. So ato kus kasada dapit guys magbuhat sa kong pangter. So guys naami dari sisipin sa dapig kasada. Kay magi-trimming. Hala bag ko man gi-trimman day ya. Dali ka kay sa mo sana. Pani sa ibuan gi-trimman. Oh. Okay, maninda na ra ba ko nagklase? Oh, maninda ko kay ano na naman? O display ra gud ko diri. Ya, kita. Ay, kaya niliinit mo na oras na ro. Dali ka. Dakit diri oh. Ha? Dakit. Kanara oy kay bunga na siya. Kapitra na to. Ya guys, nakakawat ko pajas, tulo ka buok. Para na siyang kinawat dari guys. So dia guys, gikan na siya sa punuan arang ang kuha ganis punuan. Lami di ka sa na kanang lami siya basagi kas punuan. Tamis kayo. Dili na kaangka dong, tanggiwa dito dong. Dili ko? Lami. Burrito dahon di guys, kining kapajas. Napuli atis guys oh, hanggang kado. Kaya nanguan mi nang namutol mi daris mga kuan. Ya kanis jagikan pulis punuan na lami kay ni siya tangan og kuan.
So ha nagikabot dito sa punuan jud guys. Wa ni sa mahug. Murag mangga. So guys, magani ko og taong guys kay arong na may paniud to. Diya sinikultuan naman sa Dumaguete, kameraman si Crystal dari diyang papa ning duty. So maadto na nindo ka buok guys, halis ang tortahan diyan naman to itlog dadto, diyan ay kamatis. Diya banguha pug ko talbo sa kamuti. So guys, mag-atsal ko og dahon sa kamuti. So ihugasan kay pero baning lamon-lamonon ron. So atsal ni nga kuan talbo sa kamuti. Itong butang daghang kamatis. Og luya. Tubig guys. Pura natin isang luan. Guys, kamatis ug kuan. Itong gitlag suka. So ready na natahang atsal. So guys, magluto ko para ni Crystal kay di masama ka sa inatsal. Kini sobra guys, ito lipat lipang sa ating diri oh. Dahil lamig makala sa lanlanon. So tanaw ni guys upat ni mahimo ani guys, ninja. Still guys og sa kaitlog. So karon pas Crystal na makakaon guys. Sama. Karon pa ka makakaon sa lutoon. Langan na tayo gamay nga harina. Kulang kukuha og liso na. So tanaw na to guys, say mahimo ng 4 ka buok. Init ko gamay kay mantika guys na. Nja ato ni ibutang ning kamatis. Yan na guys. Akong paborito nga kamatis. So guys, na may nasubra sa giluto nga itlog nga gibutangan og kamatis. So alaman pong gibutang dari sa tortang talong. So mura pa ning duha guys ang naani sa pagpananom na dari guys, daghan pud kadumig na libre og sidaan. So paborito niya sa hangbana guys, tortang talong. Ja, gahang palaya pud na to guys, hapit na pud si jamu dagge. So makalibre na pud tag luto na sa palaya kay paborito pud na nini ko lang ang palaya. So hapit na ni sa ani na pud to makaluto na pud mi. Guys, naluto na gamuhang
sudan ron itlog ganang buntag, itlog pud karon pero ang itlog ganang buntag dahil saidan up ra. Saka na gikuan ra. So guys, mga ano ta guys. So magkinamot ko kay nani ka magkinamot. Lord, salamat sa pagkaon. Walang pagsinusuhan mo. So guys, mga ano ta guys, salamat ka do sa among pagkaon karon adlaw. Lami ka doon yung pagkaon guys kaya gikan sa isang garden. Salamat Lord sa mga kasya nga gihatag niya namin gikan sa among garden. Kaya pangtalong kaning. Hey guys, namin sa kwarto guys. Diya alas 3 na nakatugog ka rin dyan guys kay ganihan lagi atak kong kalit. Kanang nasa kuday, Kristin? No, walang ko sa butato ay. Please. Mati ato na binhugin kay lawas tanan. Hilang jud ko guys kay murag nagibikugan naghang lawas kanang sugod res ang likod hantod ka sang tiil. Karon guys murag naapay murag kanang lahi ka jud ang kuan bas murag nasubraan na siguro or na over patigra ko. Daghang ngipon murag kanang ahong liog murag itiuk. Kanang di na matuon naghang mga laway nga na ba. Kalitan jud siya. Dada naman ta kong kristal sa hospital mo itong gibanjusan lang ko yung mga hang mga umiga gibanjusan dyan gipainit niya ang lawas kaya mura dyan ko ka ng na overpatig dyan guys grabe nang inampos Ginoo guys kaya malagi nahapit na ang birthday huwag kang kristal dyan malagi na ka nang mupadaw na tag birthday murag na ay maabot mo dyan natin ang mga problema so salamat to Ginoo guys nga naka istorya pa ko din sa dyan atubangan kay ganihan nagtatanay mamin ni Plurami ngayon ko di Plurami nga kanang di na ko mag YouTube di na ko mag vlog so basin guys ug mahanaan dyan nga di na ko mag vlog guys mananghin ko ninyo dyan kanong salamat ninyo go si Crystal guys kay wala na wala dyan ate pag human na magpangaon ipahuway ko karidjet kay ubalik lagi ako to pikas paglingkod na ho ikalit og bikag ahang lawas unang pikas kani ang pikas lawas bikag na murag kanang sakit pag murag ikuan pa mura pa siya kanang luy-luy ba kanang murag nang luy-luy pa murag kanang way umoy o kay wag na ansari or na kuanan ni overpatig kay pila na ko kaadlaw nga wa makatug pila na ko ka murag simana na ko nga di makatug magabi pero guys ako magsaba sa mga igsoon nga na ako gibati di karon ako ni istorya ninyo kay basin og di na ako makapag-upload sa kuan guys. Pero ampo lang guys, bawaran na gini kay overpating ran ninja. Salamat din yung tanan. Kuan nga mi ganiha og talbo sa kabuti basig itaas ra gahang kuan ba dugo. Diyan nabugnaw. Ang lawas kayo nabugnaw murag kanang over lagi na overpating na jud ko kay sa Johan na ganiha didto ng Narbaho pikas. Da murag nanghupog ahang pawid sa baba murag kanang nanghupog. Ana ba murag nang ni ko kristilog ng maga-bagang simbod kay murag kanang o kasabot guys kanang murag tang butangan tag anesthesia. Nga bitaw kanang tusukan tag ngipon ja. Pabunot tag ngipon nakasuway na mo kanang pabunot tag ngipon ja kanang murag anesthesia bitaw nga murag baga. Ang simbod guys murag baga. Murag sa ganang Sibo niya na day, Christina, saan yung ba kaya ka mo naman sig na maga, guys? Kasi nakuhan ka, kanang kung bakit ka ziyagan. Basta na sa Zuha na dito, guys, sa kalsada. Nakakuan ko murag sa Zuha ko ganyan buntag. Una, dito ko bay-bay dapit ng kuan ko. Kanang namutulagi ko sa mga atis kay malay paputan ng mga atis kaya mga kuan siya kay nalabungan ang mga kuan matong ipahutan na ganyan sa Zuha. Karon na din ako ang guys, pag humana mo paniud to, kay mubalik pa ko dito, sa mura maglahi ng mga paminas ang lawas. Nang balikan ka ng salamat ka dyan yung tanan, kay dyan basinog. Pahuway sa ka. Mapahuway sa dahi ko. Kalit-kalit dyan guys, na wa mo kunihilak ganiha, kay kanang malagi ng murag banhod na dyan ang lawas, murag karon pa ko nakasuway.
Pero kay hato guys katong kalitra ko kanang panggahi inja mang sakit agang mga kuto-kuto nga na kana mo sakit ang sikmura nga na mo gahi ko. Usay tabangan ko nilang duha, lahi ron ang gibati guys kay di man hang kuto-kuto. Ang likod man mura maganang likod nagsugod hantod sang tiil nga nanja ang batok. Mura ganang bugat. Murag parang bugatag ang lao mura jud gidatugan ko ganang saka sako nga begas. Bugat siya murag nang hubag ang dani ba? Ano si Christine hilak siya guys kay salamat ka jud yung tanan dya ampo lang nato guys nga maulian nako. So hanggi pamati karon kalit-kalit ra. So wa ta kay mabito guys na bito uban nga kalit-kalit ra nga kalit ra kamatay mo nang si Christine nahadlok. Happy na ka mong birthday. Kay nahadlok siya kay happy ni jang birthday dya mamatay na day ko. Bako oy. Mamatay na day ko dya. Ito hilak siya kay mahadlok lang isang mamatay na ko kay may sakit dyan ni kalitrag ka. Matay man na hindi ka ni Crystal man ang nanirbis taon siya man ang sampit lang sigos ginuugan niya guys pag atake. Lahi na ka duhang pamilas ang lawas. Dya ato lang yan po guys. Pag lagis ni Cole kay ato lagi big hospital ganihan ta manawag ito sa Crystal lugar ambulansya. Pero murag na pa zinhit anday murag huwi pa sigang mga lawas. Puy-puy. So, salamat ka, Jo. Ampo lang ta, guys, nga. Medyo maokay na yung lawas kay nakakadyo kong buhat, guys. Kahilak na on ko. Diya. Ati ang bana kaniya, guys. Arang pabisig niya sa mga tiil kay murag na stroke na ko kay grabe. Murag di badahod siya ang lawas. Puyuan nun ming tanan. Diya sila rang duha dari. Pero guys, murag na ulian ako kagibanjusan ko ni Crystal o ka ng kuan. Mga hang murag niyang hang ang lawas pero kuan bugnaw ihap ko na ito di hilang di paling ako magpatay Pinalok ko yapit na ba akong birthday at sige hilak okay na ba ako sige okay na ko kuan rin naka-stress ra di dya kaya pinan ako kaadlaw makatug sugod sa saan lang mato day? Basta, murag paglima na rin kaadlaw nga di ko makatug sa ahang sinus. Murag kuwang rapristog, murag nakudyapan ko ganiha. Basta di gahi naghapikas lawas, murag na to. Hilak, uy. Siyempre, hilak mo pagkaganina. Halibo ka day. Kaibo ka day, di kukuhaon sa Ginoo kay wa pa ko kahuban sa mga taas sa kalibutan, di pa kukuhaan pero mag-ambing na lang magkurong guys nga di sa ako magkiklihag kay sige, hapit na ba akong birthday sunod si Mana na bako na yun na tabo ba rin wala, atake ba kayo na ba sa bukalitrag ka ng atake nga way sakit dyan kalitraog ka, matay na-stress na lagi ko kanang sa pagbuhat ganyan buntag so salamat ka dito na guys. Abo lang ta guys nga medyo uli-uli ana hang lawas nga murag di pahaway sa algi ka lagi. Na ako dari kwarto ni Crystal kay kuan. Ang kabutan nila guys, gimonitor ko nilang duhas Nicole. Si Nicole pud sige manawag. Malagis Nicole larga si Jas Bagiti. Ila karon banguan ko guys bang sa buhat na dali ang lawas nga murag barhud lagi. Murag ganang way amoy. Ang lawas murag ka ng ang mga paad ganiha mura sa kanang itusok-tusok ang mga tiil murag itusok-tusok sa ingana ba niya na makagayon lang sakit mong liog dili liog na ho dyan murag ligahig ang bato ka ni una magutoy mong likod niya na ka nga sakit na mong liog dire di nakaka murag di ko makanganga kanang murag di taas siguro kang dugo ato day siguro man ako hangtod sa ni abot na sa imong tiil karon ba ako nakasaway ngani sa kuan lagi ni overpatig na bis ganiha guys di kanto na ako sa among silingan kay magsugod na ko og paninda na ingani maninuon ko kay nananghin na ko nito nga ng maninda ko kay medyo nalaman na imong adlaw-adlaw kay lisod lang adyo hang bana ito trabaho kay panagsara lang ipod dya dugay pag adyo mo sweldo. Isa guys, salamat ninyong tanan. Ampo lang ta. Balik ra tama. Balik ra, salamat. Bye-bye.